Pamalandong kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Kinamaayuhan. Kini ang atong pamalandongan karon. Kinamaayuhan. Si Admiral Hyman Rickover, nga mao'y Pangulo sa United States Nuclear Navy, mao'y mangunay sa pag-interview sa bisan kinsa mga opisyales nga musakay sa iyang nuclear nga mga submarino. Usa sa iyang gi-interview mao ang batan-ong Jimmy Carter, ang kanhi presidente sa Estados Unidos. Kini maong hinubay ni Jimmy Carter. Gitutukan ako ni Admiral Hyman Rickover. Diretso gyud sa akong mga mata sa way popahiyom. Daw sa nahumod ako sa singot sa kakulba ug kurog. Gipangutana niya ako sa pangutana nga sa akong una-una sa kasayon o sa garbo matubag ko. Unsa nga dungog ang imong nakuha sa klase sa Naval Academy? Sir, ika-59 ako sa 820 ka mga estudyante. Akong gipaabot ang iyang pagpahalipay, apan wa kini mahitabo. Hinunua, laing pangutana ang misunod. Gihimo ba nimo ang kinamaayuhan? Oo, sir. Mauntay madali na kong tubag. Apan hinumdum usab ako nga dihay mga panahon nga makatuon pa unta ako og dugang pa mahitungod sa mga kauban nga nasod, sa mga kaaway nga nasod, sa mga armas sa panggubatan, sa mga plano ug pamaagi sa pagpakigubat ug sa daghan pa. Daw sa natuk-an ug nagpanagana akong miingon, wa sir, wa nako mahimo ang kinamaayuhan. Gitutukan niya ako og dugay, ug sa pagtapos sa interview giliso niya ang iyang lingkuranan patalikod kanako, uban sa pangutana nga wa na nako matubag. Nganong wa man? Mibarog akong nagkurog, ug sa hinay mibiya ug migawas sa lawak interviewhanan. Kini ang pangutana nga ngayan natong ipangutana sa atong kaugalingon sa matag tapos sa adlaw. Gihimo ko ba nining adlaw ang kinamaayuhan? Siguro akong kini ang pangutana nga atong maatubang sa mutindog na kita atubangan sa hukmanan ni Kristo aron sa pagdawat sa atong mga ganti. Kung ang atong tubag dili oo, ang sunod dayon nga pangutana nganong wala man. Ang disiplinadong pagkinabuhi mo resulta kanimo ni ining tulo ka mga butang. Una, malig-on ang imong kabubuton. Ang disiplina dili makapaggahi kanimo apan makalig-on kanimo. Makapalig-on kini sa imong katakos aron nga sa maisugon maatubang nimo ang mga hagit sa kinabuhi. Tan-awa si Shadrach, Meshach ug Abednego. Kinsa midumili sa pagyukbo sa larawan sa pagganong hari bisan pa sa hulga sa nagdilaab nga kalayo sa hudno. Ang among Dios nga among ginaalagaran makahimo sa pagluwas kanamo gikan sa hudno nga nagdilaab sa kalayo. Apan kun dili man ugaling, dili gayud kami moalagad sa imong mga Dios, umahal nga hari. Daniel 3:17 ngadto sa 18. Sa tibuok ilang kinabuhi, kini nga mga batan-on nagapalig-on sa ilang kaugalingon alang niining malisod nga pagsulay. Ug moatubang kasab niining malisod nga panahon. Andam ka ba? Ikaduha, ang disiplinadong kinabuhi makapatubo sa imong mga gasa o talento ngadto sa labi pang pagka mapuslanon. Sa unsang paagi ka mahimong kampiyon? Sa pagbansay o pagpractice kanunay. Ang unang kadaugan ni David
dili batok kang gulayat, kundili ang iyang mga katuigan sa pagbantay sa mga karnero ug sa pagpanlipod kanila gikan sa mga lubo, mga leyon ug mga uso. Kini maoy nakapaandam kang David sa iyang espiritu ug kahanas nga gikinahanglan sa pagbuntog sa higante ug kampiyon nga Pilistihanon. Ikatulo, ang disiplinadong kinabuhi makapadasig sa uban. Gisulatan ni Pablo si Timoteo, ikaw nakapaniid sa akong pagpanudlo, sa akong paggawi, sa akong kalabuton sa kinabuhi, sa akong pagsalig, sa akong pagkamaynantuson, sa akong paghigugma, sa akong pagkadili matarog, sa mga paglutos kanako, sa akong mga kasakitan. Ikaduhang Timoteo 3:10 ngadto sa 11. Ang kinadak-ang gasa ni Pablo ngadto kang Timoteo mao ang ehemplo sa disiplinadong kinabuhi. Si Timoteo nakabaton og paning-ingnan sa kinabuhing nakakinabuhi nga kinamaayuhan. Kini ba ang ikasulti mahitungod kanato? Kinamaayuhan? Pamalandungi. Magampo ta. O Dios nga gamahanan ug maluluyon. Salamat ni ining pamalandong karon. Tabangi kami aron nga among mabatunan ang kusog o kalig-on o ang gahom sa imong taban. Aron nga kami makakinabuhi sa among kinamaayuhan. Dili sa among kadungganan, kundili kanimo lamang, O Dios. Pasalua kami sa among pagpasagad lang, labot sa mga butang, nga mahinungdanon kaayo alang kanimo sa imong gingharian ug sa imong pagkamatarong. Salamat nga ikaw mahigugmaon ug mapinasayloon. Salamat sa imong grasya ug kaluoy, O Dios, sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang Dios magkapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa madagayaon gayod karon ug sa umaabot pa. Hangtod sa sunod Martes dinhi sa Amerika ug Miyerkules diha sa Pinas. Pag-ayo-ayo.